Mayong buntag kanatong tanan. So karon nakapahinumdum kanato after sa kapistahan na musulod na kita karong Domingo sa Kristong Hari nga karong 24 mao ang pagtiklop sa kalendaryo sa simbahan. Bag-o na usab, musugod na sa bag-o. So mo nang ang mensahe atong miaging Domingo o karong mga adlaw mahitungod ko ni sa pagbag-o o paglimpyo sa ato ang pagpangandam sa templo sa Dios. So mo ni siya nga gipakita sa atong Ginoo karon sa ebanghelyo ang iyahang kasuko, kaligod-god sa mga nagbuhat og dili maayo sa templo. Kay ang templo mao man ang lugar diin kita magadayeg ug magampo ngadto sa Dios, apan gihimo nila kini nga lugar sa pagpangilad ug kawalay pagrespeto. Sa akong gingon ganiha, akong balikon nga kining ebanghelyo, kaning maayong balita, nagpahinumdum kanato nga dili lamang kining physical nga simbahan ang dapat limpyohon, apan usab ang atong kaugalingon, ang atong kasing-kasing og kinabuhi, kay mao man kini usab ang templo sa Dios. Apan usahay mapuno kita sa kahakog, kaibog ug sala nga nakapahugaw niini. So ang challenge nato karon mao ang pagpanglimpyo sa atong kaugalingon sama sa gibuhat ni Jesus sa templo, pinaagi sa paginulsol, pagampo, pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Mahimo natong papuy-on ang Ginoo sa atong kinabuhi ug mahimong usa ka buhi nga templo alang sa uban. So usbo nako nga ato untang iandam ang ato ang mga kaugalingon, atong kasing-kasing nga usab ato ang padayonon, pag-usab iandam ang atong kaugalingon nga sa pagdayon sa atong Ginoo sa ato ang kinabuhi. Kini pud usab nagapag-andam sa kapaskuhan nga moabot nga diin ang atong Ginoo mataw unta siya pag-usab dinhi sa atong mga kasing-kasing. Amen.